Unsa ba gyud ang atong mga gipangita? Gapangita ba kita sa kalipay? Gapangita ba kita sa maayong panglawas? O gapangita ba kita sa kalinaw? Mura og mugawas nga ang matag usa ka nato gapangita sa nagkalain-laing butang nga sa atong una-una haom sa tag sa nato ka mga gusto. Ikaw, unsa ang imong gipangita karon? Pagkaon, balay, kwarta, kahimanan, itsura. Nakasulay ka ba nga gapangita apan hanap kini? Nga sa bisan unsa nga paglingi-lingi, wala gid kay makitaan. Apan sa kadaghan sa atong mga gipangita, pipila ba niini ang pagpangita sa presensya sa usa ka tawo? Gapangita ka ba kanako? Gapangita ka ba kaniya? Nakahuna-huna ka ba bisan makausa nga kung say gayon nga siya imong makitaan? Ang kahanap mawala ug ang tanan makita mo na usab. Kini huna-huna ko lang taliwala ni ining ulan. Ug ako, sama sa uban, gapangita usab sa maidlas nga tubag.